MOR 91.9 Maunga Radio for Life 1142. And there you go, palakpakan sa tanang mga amaan o ginahan nga bisag gisikreto man. Ang pagyapon na wala ang gugma, wala nagkulang, balag dili perfect, basta gikipakita ang tinuod na paghigugma sa anak. Anong mga pamilya diha. No, complicated ang ubang istorya sa pamilya, pero in the end of the day, pamilya pa rin kayo. Kayo pa rin ang dapat nagkakaisa, di ba? Bisag unsa pa niingon sa mga tao diha. Og tanang mga giganan ani nga storya nga nakaingon og pagkalable. Pagkalable. Grabe si Papa Radyo. Lovely kaya Papa. Papa Radyo daw. Anyways. Unsa inyong mga natun-an dani? Namoy mga ani akong ipatawag kay katong mga taong naidakong ipagpasalamat sa ilang parents. Pero ilang parents kay dili perfect. Ilang parent or gituring nga parent, katong parent nga dili perfect, di ba? Katong posible nga mabuhatag chismis sa uban tao. Na inga na ba ang imong ginikanan? Pero dako kayo mong pagpasalamat sa iya, dako kayo imong natun-an about sa iya, sa iyang kinabuhi ug sa iyang mga gipang-ingon sa imo. Kung ikaw yes na tanan na kay ginikanan nga medyo imperfect sa katilingban, pero para sa imo siya na gyud ang pinaka buutan, ang pinaka nahimo nimong sandalan sa tanan. O kung na kay message sa iya, imo na ning time na maghatag sa iyang message, maghatag sa iya og honoring. Pero dapat mahibaw-an nako nga kuan gyud siya ha. Kanang there's something nga medyo gakaulaw ka sa iya sa una unsa ba ka ha? Na ba siya nabuhat nga medyo dili accepted sa katilingban? Na ba siya sa iyang itsura unsa ba ka na? Sa iyang trabaho ba na? Di ba? Dili perfect ang parent, pero grabe ang ilang sakripisyo sa ato. Pareha kang Jimwell nga nagpakaamahan gid siya, no? Despite everything nga gisikreto niya. Ang inyong tawagan 0995-335-2093 para sa katong akong giingon nga na ay imperfect parent pero dako kayo og impact sa ilang life. Nganong imperfect siya? Muna akong pangutanan. Primero, nganong makaingon ka imperfect? Gusto tag caller nga kuan bi kanang tinud-anay bi. Walay kuan, walay char. Kanang dili lang kay mo greet lang. Okay, 0995-335-2093. Open ang linya. Hello, may gabi. Hello, good evening. Next caller. Hello, may gabi. Hello. Next caller. Hello, good evening. Hello. Hello, good evening. Kinsa name? EJ. EJ, babae, lalaki?
Lesbian. Lesbian. Ngano nakaingon ka nga imperfect ang imong unsa man ang imong ginikanan, guardian, unsa man na? Ginikanan. Ginikanan. Unsa day siya? Unsa day? Unsa imong gakaulaw ka sa iya sa una? Unsa ban? Kanang Ginakaulaw ba nimo siya sa uban sa una or nabay mga tao nga gala gachismis sa iya? oo. Unsa man? Unsa ingon sa mga tao day? Tagan tubay. Unsa man? Bata man sad pud ko at Like what about unsa man nga mga kuan ginaingon nila kanang kanang Pansita, basta dagan kita. maldita unsa pa? Tagan ka si Tumal po. Unsa Pero palagi bata pa mo. pasabta gani mi kay wala man mi nakaagi ato kung ato na siyang ikuan unsa man kanang pangit kay siya batasan ana. Oo. Unsa man lugar niya nakita nimo dili mao or Dili mao. nakita nimo nga Okay mo. tinuod ang uban Dili. dili. Oo. Ngano ka nakaingon sila ato sa imong pagtan-aw? Karon nga naka-analyze na ka, nakabalon na ka. Pilay mi dad? 20. 20. Karon nga na-analyze nimo ngano kang nakaingon sila ato na suya ba sila or chismosa lang sila or naagi nahimo imong mama nga mo nang naka-judge sila nga to. Mama, papa? Both. Okay. Ngano ka ha? Ismong sarang gud siguro sila. Unya. Dayon, giunsa nimo prove nga dili na giunsa nimo? Pakita mo gud nila nga love tayo nila. Sa imong giinom lang ga. Ubog na ka no. Tapos balay natulog na. Aw. Sa pa mo i-share sa amo? Mora to. Oo. Sige, great na dia. Ikaw sa tulang naminaw sa imuan. Bawa mga salingan diri. Mga chismus. Mora? Sabi, Okay, salamat. di man request. Mora na imong toyo or mo share yung ka? Kinasip. Yung totoo, mura na imong tuyo, no? Yung totoo. Kailangan sa ko. Sa man dahil mong i-request di ay. Ngalan ng pag-ibig. Yeah, baby. Sige. Patughan na to na imong gibati di kay para makatulog ka. Salamat sa ko. Next caller, kanang dili lang mo request, be. Sige na ko na yung mga bumbunan ba. Garaon juga mo ba? Talented juga mo ba? Bantay mo. Hello? Hello? May gabi eh. Hello, good evening, Mr. Pop. Good evening. Kinsa ni? Si Laika. Laika. Like, pilay mi dad? 23. 23. And then, ginakaula nimo imong parents sa una? Dili. O sa una, pero dili kaya na. Wala kay, ano naman siya, Mr. Pop. Bata pa ko, basta makabalon ako, mga 6 na ko ato, eskwela ko kinder sa West, then, eskwela ko, every time yun nga namin activities or family day, wala akong papa. Na, okay. Kuan mo na ang mga classmate na, nga nung wala mo kay papa. Ako sa gating pud ko friend ba nga nung wala ang silang papa. Then, every time po, nga sige, balin-balin. Yara po ang papa mo puyo, bitaw, pero dili, isi-permit. What do you mean balhin-balhin? Kanang magbalhin-balay. So kapila na day mo nagbalhin og balay? Daghan na jud. Last Okay. dayon diri mi sa Infanta 2003 mi diri last na dayon mi diri. So Pero wala mga, na gid na kumbaga kung magpapasa atong o ihapon basta- tanan mga ika na pulo ka buok nagbalhin-balhin mo ana. Ginana na jud kay daghan na jud nang gibalinan. Unya Makanan, mabalhin saya. ninyo unsay gabuhaton sa imong papa?
ay mubisita ra siya, then ingon lang siya nga anak, trabaho ko. Ya, ako mga kadula na ako, mingon na, walay papa. So, Sa- kumbaga, ang pahitabo lugar nga, kung gabalhin mo sa balay, igor siya mutabang dito nga mag-ayos sa mga butang, ana-ana, dahil mawala na po din siya Muhatag pagkaman. og kwarta, Mm. padtura dito, maghatag og dulaan, Mm-mm. pagkaon na mo, then, Mm-mm. Ogo katingalan ako ba nga nung inana man. Mm. Anong nana man ang papa? Dili lang ba siya mauban? Unsa man to mga Hantod uban sa- nga mga events nga gusto nimo uban unta to siya. Atong family day na mo. Maura? Wala siya to. Unsa pa? O yan katong recognition na mo sa Mm. Naka-honor ka na. kinder pa ko. Mm. Dili sad honor. Ano lang. Basta, mura pa siya. Maghatag-hatag lang ang maestra o kuan palipay sa estudyante ba? So mura to yung Dahil- atuan, mura to. O, tapos wala din siya. Okay. So medyo na kay pagmahay ana. Or O, question lang. naayos din. Mga kuan, mga pangutana ba nga nung wala siya. Mm. Kumama lang permit. Unsa imong Atong duda? Unsa 2000 duda day? Ano lang, panang duda na ako nga, kung siguro may anak ni sa gawas. Mm. And then So, tinuod man jud. tinuod jud ay. Ano, At anak jud yung sa gawas. oo. Wa day mo ni Pero sulod. panang, wala. Isulod na lang ang kaday mo, giabrehan man ka ang portahan. Naibayad. Ano ibayad? Na entrance. Gahilak na siya. Ay, gilak, Then, gilak. one din na Pakatawa sir lang po, ta ka. pagka 2003, di rin namin sa panta nagpuyo. Mm. Dito na din ko nakabalong inana. Pila yung edad? Mutana man din ko. Kuat na. Grade 3 naman ko ato, mga 10, anak, Okay. or 9. Mhm. Mga Doon ako nakabalo nga. Anak din sa gawas Mm. ako mama kay siya ka ng ikaduha. Mm-mm. And then, pero despite Pero dito everything, pero dito na nadawat naman po din ako nga inana did me. mm-mm. Pero karon nalipay ko kay mas anak ng sa gawas. Akong stepmother welcome me sa ila din. Palangga ko gusto kong mga ate. Ikaw kinamangura na karon. Kung pinamanghuran sa babae pero panganay ko sa akong mama. Lagi, pero Ako ra pod sa kinamanghuran babae. ka sa tanan nimong mga igsuon, tanan mga step brothers and sisters. Ano lang, kinamanghuran sa babae pero pag sa akong mama, ako ray sa babae. Okay, pero nakay Kuan manghod nga man. lalaki. O, 5 kabok ay 4 kabok manghod na ako lalaki. Okay. Pero kung kami ligdanan, kuan mo kabok ito. Ito. Happy Pesta. Happy Pesta. At least bibo dili kuan ba kanang gabisita ba ka dito sa imong kuan stepmother? Huwag bisita ko dito pero kanang say manggod silutong mo to magulang laki. Kani imong kuan, Okay. imong mama o imong stepmother dili sila amigo. Amigo sila. Amigo Kato sila. nung first, gaaway sila pero Oo. kahit karon kay ako mama magid ang ibulag. Musta imong papa ron? Okay ra. Gusto din ako nga kuan kanang lugar ang ginawon nga pangandi nga masigta Pasko dito mag-usan ni so dili din Mm. nagtawo. Musalo na lang day ka mo sa ila dili. Gawi sad Basin puhon do. but lang. Sa imong message sa imong papa ron. Kuan lang. Sure, gahinak naman to eh. Okay ra. Okay ra na magila ka kay tinud anay mangyud na imong kuan di man gyud na siya Ano drama. lang. Dili umpod niya madunggan. Di niya badunggan, di ilong na lang, mailong niya mailong. Ano lang, butan gid siya ba? Wala ko master ya. Mm. Right. Wala kay wish Nakit ay. gatrabaho siya ginahatag niya tanan sa mukha bitaw. Palangga niya mas kadubara mi ba? Sa, Sana lang. sa imong prayers sa imong papa. Ha? Sa imong prayers niya, sa imong wish para sa iya. Ano lang, good health. Wala ra. So pa ni, uy, baka ilak-ilak man ta. At least kay tinud-anay baya gyud na di makahilak gyud kag tinud-anay, di ba? Pag narelease lang na ako bang Mm-mm. ang istorya karon. Mm.
Kaya na yung mga sikreto sa una nga, na-reveal na dayon. Yan. And nga naman Pero ginang live. proud ko Mm-mm. balag ikaduwa ra ko mama pero proud Mm-mm. ko Mm-mm. Ang importante kay kay peace. dili man tago. Mm-mm. Proud ko kay dili man tago bitaw nga dili ka sa nang uban. Mm. Kabit na gani taguan pa yun. Mm. Pero ano showy mi Mm-mm. kabalo man mi nga sayop ni pero dawat na mo kontento na sad mi kay Mm-mm. kung unsa mo madawatan kontento na mi actually master po ninyo nako karon Oy, congratulations. Nano ko'y tulo ka anak din. Kasal na pasado na pud ko baka na. Nagpakasal gid ko kay gusto na ko sa putlon ang content ko sa siya kanang kaulawan sa akong pamilya ba. Mm-mm. Na nagpakasal gid ko kay para dili siya makaingon ang mama ko iwas gid ang anak. Mm-mm. So di So- putol gid na ko siya para makaingon sila nga at least na ay may nisalo. Mm-mm. Sana lang. Salamat. Yan. Salamat po. Salamat sa iyong pag-share. Dili lalim. Sige. Bigyan lalim nga na Sige, ba? salamat. Good evening sa tanan. Good evening. Wala kay request? Ano lang, dance with my father. Sige. And then, wala kay greet po. Sige, good night. Sige, salamat. Pagka-lovely. Di ba? Makita ninyo nga tinud-anay o haom sa atong drama nun. No? Di ba na akong ganahan ng mga color ni ha? Kaya sanang mo tawag lang kay mag-request. Wala na igon tayo mga media kay sayo pa ko ugma alas 9 kutaw question. Pampa-bright, pangpalagsik sa atong brain cells tomorrow alas 9 after nila ni Maria Filingera and Rico Suabe. Mata na mo alas 9 na ha. Katong mga nabilaron. Tomorrow alas 9, Kuta question, same channel, same station, same DJ. After din sa Kuta question, alas 11 din ang atong This Is It. Abangan ninyo kung napabagyapon sa number 1 spot ang Sasamahan Kita by Loisa Andalio. Ibase napulihan na siya og something na bag-o diya sa may ubos. Sa ubos dapit. Sa ubos gamay. Sige pa. Nag-vote na ba mo? Ugma na siya may bawaan kung unsay resulta sa atong mga votes. Vote sa mga DJs ug ang countdown sa tibuok Philippines. Ang mga hits alas 11 sa buntag pangin sa alas 12 before mag MOR Presents. Exciting ang atong MOR Presents with David Bang. Kay kuanta ugma kanang mga Asian soundtracks, no? Mga Asian novela soundtracks. So, may numduman na to itong mga Taiwan, mga Korean, o mga Chinese nga mga theme song nato sa una na. Japanese ba? Apil ba kaya pang mga Japanese na? Asian man, so, di ba? Asia. Apil gani siguro kuan, di ba? David Bang. Si David Bang na bahala na ugma ha. Alas 12 sa kaudtuhon. Wala na ko igon tayo mga milya mga megs. Dear MOR replay ugma alauna. And sa Domingo, same time alauna sa hapon. This is Master Bobby saying don't worry, be happy pag may problema ka, wag mag-alala, just don't give up. At kung wala ka ng maganda i-comment, wag ka nang kumomment. Bye for now, but tomorrow, see you again. Sa mga single ladies and single moms, itaas na ninyo inyong mga kamay kay mukis na ko sa inyong kilay-kilay. Dili sa inyong kilay, sa inyong kilay-kilay. Kiss ko be? Sarap! Sarap. Grabe
Siya mo katawa. Oh, grabe siya. And I'll be leaving you with a quote. Itong kasabayan to ay galing sa kwento ni Eliza at ng kanyang ate, Papshi Jemuel. Sa hashtag Dear MOR. Chismis. Ang imong hinigugma, imo ng pamilya. Ang imong gaadtuan, imo ng panimalay, imong home. Kung naa ka anang duha, imo ng grasya.